Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga ang Ginoo magauban kanato karon. Sa kanunay atong hangyon ang Dios nga magauban kanato karon. So unsa man nahuman na ang bagyo sa Pilipinas, nahibalo ako nga daghang mga 4 o 5 ka bagyo ang miagi. Maayo kay sa Bisaya, sa atong lugar din ha, wala mo igo ang pinakakusog ang mata sa bagyo dito lang sa norte. So maluoy kita kay dako ang distraction ang kaguba dito sa norte. Daghang mga humay, mga lubi, saging ang naguba, mga balay, dinhay nangamatay. So dili nato sila kalimtan sa atong pag-ampo. Kami diri gasugod na pod ang among winter, ang among tingtugnaw. Sa duha ka adlaw, nagbagyo mi diri og snow. Mga taga-tuhod, ang snow, lisod kayo ang driving, tugnaw kayo. Dinhay mga Cebuano, mga Bisaya nga bag-ong miabot og nakatilaw sila og unsa ka tugnaw. Abi nila ang tugnaw namo diri pareha og Disyembre. Apan dinhi mas grabe pa kay ang tubig mugahi man og kusog kaayo ang snow. So daghang sirado ang eskwelahan og talag sila magsuroy-suroy. And then gahapon ang akong amigo nga pare miadto sa balay, iya akong gitabangan sa pagpala sa mga snow. Maayo kay mitabang siya. O ako ni siyang amigo, kauban ako sa tennis. Pero usahay lang sa tennis, dili siya maluoy, kusgon gyud niya. So, pero amigo na ako ni siya, so mitabang. So, okay na karon ang ang agianan sa akong sakinan. So, usahay lisod-lisod, apan mao man ni among kinabuhi diri. Sa pagka dinhin ako o mianhi ko dinhi mga duol na 50 ka tuig. So naandad na pud mi sa tugnaw, sa snow, amo na ning gi-expect. Pero anyways, kumusta ka mong tanan dinha? Daghang salamat sa mga tao nga mitabang sa atong Bible study. Naghimo og painit nato, bason og makatilaw ako sa painit ninyo dinha. So at usa kita magsugod atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Among Amahan nga langit nun, daghan salamat sa panahon nga kami usab sa gihapon makatuon sa imong balaan nga pulong. Ginoo, hinaot pa unta nga imong andamon ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Nga ang imong pulong unta muturok, mupuyo sa among kasing-kasing. Nga kami mausab sa among paglantaw nga na kanimo, nga kami usab sa kalisod sa among kinabuhi, nga mahibaw-an nimo nga ikaw duol lang kanamo. Ginoo, naghangi usab kami sa Espiritu Santo nga mao'y magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So, mga kaigsuunan, mga amigo, matapos na ang atong pagtuon sa sinulat ni Juan, karong adlaw kapitulo 21, matapos mahumana gyud ang atong pagtuon. So we will try our best nga atong tapuson. So ambot mga 2 o 3 ka bulan natong gitud-an ang sinulat ni Juan. Gusto lang ko mag-remind nga kini gisulat ni Juan sa diha sa tigulang na siya. Posibleng edad niya mga 90 ang iyang edad. So active gihapon siya. O so akong gusto nga kita mahinumduman og unsa iyang purpose, unsa iyang tuyo nga iyang gisulat. Sa New Testament, ang magsusulat sa New Testament makita nga nagsugod sa Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. Sila gasulat sila sa biography
sa atong Ginoong Kristo sa kinabuhi ug unsay gihimo ni Hesus dinhi 2000 na katuig karon unsay ang gitudlo. Si Juan may sulat usab pero lain og jutay ang kang Juan. Dinhi si Juan na dinha siya gisulti nga wala sa uban nga mga writers magsusulat kanang ikapito nga I am, ingon siya, I am the way, I am the truth, I am the life, I am the light, I am the source of eternal water. So mao ni usa sa mga atong bantayan nga may pagkalain ang gisulat ni Juan. And then kini ang tuyo niya, purpose nga gisulat niya. Sa Juan kapitulo 20 versikulo 31, kini gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, og sa pagtuo, pagsalig, pagsandig, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Sa iyang ngalan lang ni Jesucristo nga kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi nga kauban kita makaadto sa balay sa atong Ginoong Jesucristo nga kauban siya. Dili sa atong relihiyon kundi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. So sa dili magdugay, magsugod na kita sa atong pagtuon karon. So, atong mahimduman nga ang unang, kinsa may unang nakakita, just a minute. Tungod sa tugnaw kaayo duha ka adlaw, murag giubok og jutay. But anyways, kinsa may unang nakakita sa sa resurrection na resurrected ang atong Ginoong Jesucristo pagkabanhaw? Si Maria Magdalena. Unsa may gisulti ni Jesus niya, ingna ang akong mga disipulo, wala sa mingon nga ang disipulo nako nga talawan, kundi mga disipulo nga magkita mi didto sa Galilea. So ang mga tao karon, ang mga disipulo miadto sa Galilee, didto sila northern Israel ni. So, di natin magsugod. Human ini, verse 1, kapitulo 21. Guys, naana mo dina sa sinulat ni Juan sa kapitulo 21. Sugda nato sa verse 1, versikulo 1. Human ni ini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon ni ini sa lanaw nga Tiberias, usa ni sa ngalan nga Lake Galilee, lanaw sa Galilee. Kung kinsay leader nila, usa ilang usbon ang ngalan, mingon si Tiberias ang leader sa unang panahon. So mingon siya, kanang lake, kanang lanaw, ako hingalan naglanaw nga Tiberias, pero Lake Galilee gihapon, Galilea. So anyways, muadto ta sa nag-istorya si Juan, giunsa sila nga nagkita sila, unsang sitwasyon nga nagpakita si Jesus dito sa Lake Galilee, dito sa Galilea. Verse 2, nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga gihinganlan og kaluha, si Nathanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinunan. So mga 7 sila kabuok nga tinunan nga didto. Nagkatigom sila. Verse 3, mingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila mingon, muuban kami. Busa, nagadto sila og nanakay sa sakayan, apan wala gyud sila nakuha sa tibuok gabi. So, sa samtang nagpaabot sila nga makikita si Jesus kanila, ang ilang kay ang murag ang nahitabo kaysa panahon sa 3 years sa 3 ka tuig sila nga nag-ebanghelyo kauban ni Jesus. Dinay mga tao nga nagsuportar sa ilang pagkaon. Dinay mga babae nga galuto, nga gapalit og pagkaon.
So aron nga si Jesus makahimo sa iyang ministeryo. O karon murag wala na nagsuportar. So miingon sila mas maayo siguro nga aduna kitay income, nga aduna usab kitay makaon atong ibaligya kay sila kadaghanan sa ila ha, sa giimbitar sila ni Jesus, sila mangingisda. Ako dili ko mangingisda. Usay mangisda ko, moadto lang ko sa Tianggi mo palit og isda. So miingon sila, miingon si Pedro, mangisda ko. Miingon sila, muuban kami. Unsa may nagtabo sa ilang pagpangisda, walay isda. Ang ilang sa unang panahon, ang ilang sakayan nakita nako kining klase sa sakayan, mga pag adto na mo sa Israel, dinhay usa ka sakayan nga ilang nakuha. Nga 2,000 na katuig pod sa panahon to ni Jesus. Imagine nakuha gyud nila kay nalapok og ilang mao na nga nakatago, so 2,000 katuig nakita nila. So ako ni nakita ang kadako sa ang kalapad mga 3 ka dupa, ang gitas-on mga 9 ka dupa. So dako jutay ning sakayan. And then kung mangisda usab sila didto, magdala sila og sulo. Kadaghanan gabi gyud sila mangisda. Magdala sila og sulo og tingali aduna sila pukot, and then tingali butangan nila paon, and then budol ang mga isda ilang kuhaon. So mao nay sistema nila, murag pareha og jutay sa ato ang mangingisda. So pero ang nahitabo usa ka gabi wala gyud. Walay nakuha sila bisag ilang itaktak ang pukot sa tuo, sa wala gyud usa ka gabi apan wala sila mohunong. And then pagkahuman, pagsubang na sa adlaw, so dugay-dugay gyud sila nga mangisda, wala gyud, nagsubang na ang adlaw. Versikulo 4, sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan or baybay. Lapyahan, Cebuano gyapon pero baybay atong mahibawan. Apan wala makaila ang iyang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Wala sila kay balo. And then, verse 5, unya mingon siya kanila, si Jesus mingon, mga anak, dinhi sa amoa mura og hi guys, nakakuha na ba kamo og isda? Sila mitubag, wala gayod. Siya miingon kanila, si Jesus miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan og makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. So unsa may atong nakita dinhi nga pagbira nila, misunod sila sa syagit sa katawo. Wala sila kabalo nga si Jesus dito. Apan wala sila mahibalo gyud kay murag ngit-ngit pa, nagsubang pang adlaw. And then pero mituo sila. Sa ilang siguro naghuna-una po siguro sila. O usami ka gabi nga gihulog ang pukot, walay nakuha. Apan kining tawhana misugyot nga dito ihulog sa tuo o unsa may nahitabo. Daghan kaayo ang isda nga ilang nakuha. So unsa may prinsipyo nato nga makuha ni? Bisan ug unsa bisag unsa ang atong gihimo sa kinabuhi, kung dili partner ang atong Ginoong Hesukristo, wala tay makuha. Bisag unsa ka trabaho ta gusto, apan kung wala ang atong Ginoong Hesukristo, wala kitay makuha. Siya ang partner sa atong kinabuhi. So unsa maning mura ni siya og
wala may makakuha, wala sila nakuha. Tungod ni sa gahom sa atong Ginoong Kristo. Nganong mangutana kita, nganong kaya man niya? Ngano? Tungod kay siya ang gabuhat sa kalibutan, siya ang gabuhat sa isda, sa tanan. So kung iyang ingnon ng isda, dool mo sa pukot, musulod mo, kaya na. So, usahay usab sa kalisod sa atong kinabuhi. Murag malimta nato ang atong Ginoong Kristo, duol lang di ay siya. Nga siya mutabang ka nato. Dili dahil moingon nga ang imong problema sa imong kinabuhi akong solbon. Nga wala ka dili buti pasabot nga wala kay problema sa kinabuhi, naa gihapon. Tanan kita na ay problema sa kinabuhi. Apan mas maayo nga si Jesus ang duol nga atong tawgon sa kalisod. And then, ang tinunan nga gimahal ni Jesus. So, naibalo natin kita kung si Juan magsulat, miingon siya ang gimahal ni Jesus. Siya ang gasulat, so miingon siya. Ang tinunan nga gimahal ni Jesus, miingon kang Pedro. So, si Juan ang gasulgan ni Pedro. Ang Ginoo kana sa pagkadungog ni Simon Pedro, nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya og miambak sa tubig. Unsa may gihimo ani dili hubo. Sila didto kung gabi siguro ang ubang sinina nila ang sa itaas nga sinina ilang kwaon ang kung naa sila gawing pantalon o kalsones or short moray ipabilin. Apan sumao ni gihimo ni Pedro nga ang sinina niya iyang gibutang og milukso dayon siya aron nga makita ang atong Ginoong Kristo. Nganong nabuhat man ni Pedro tingali. Nga murag wala pa siya kay balog kinsalan ni. Si Juan lang nahibalo apan milukso dayon siya. Si Pedro nahibalo nato ang iyang kinaiya. Si Pedro panalitag dinhay nahitabo nga si Jesus midol sa nga si Jesus naglakaw sa dagat. O si Pedro man moingon nga pwede ba kung makalakaw usab makadol nimo? Kadtong nahitabo nga ang mga disipulo nga miingon si Jesus nga ako patyo na kung hihatag ang kinabuhi. Si Pedro miingon ako kang panalipdan. Bisag kining ako mga barkada dinhi mudalagan sila ako gyud. Dili ko mudalagan nimo ako kang panalipdan. Sa diyang gidakop na si Jesucristo iyang panalipdan, iyang putlon unta ang liog sa kasundalo. And then, sa dito na sa investigasyon, si Pedro nahadlok sa tulo ka beses nga iyang gilimod ang atong Ginoong Kristo. Apan, dinhi atong makita nga siya ang unang milokso nga makita ang atong Ginoong Kristo. Di ba sa pag-contest nilag dalaganay nga miingon si Maria Magdalena, wala nay ang lubong empty, wala nay tao dito. Dalaganay silang duha, si Pedro o si Juan. Apan mas kusog mo dalagan si Juan. Siya una naka-adto dito sa lubnganan. Siya yung nakauna. Miingon si Juan, ako ang nakauna. Karon dili na gustong maunahan si Pedro. Miingon siya, milokso dayon siya. And then verse 8, ang mga tinun-an nangadto sa baybay sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kayo sila layo sa lapihan, mga 90 ka metros lamang. Verse 9, sa pagkawas nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisuba ug may pan usab. So si Jesus di ay nag-prepare na sa ilang pagkaon, sa ilang breakfast, sa ilang breakfast. And then so nakita nato nga sa pag-resurrection na banaw si Jesus, makita nato ang iyang gugma gihapon sa mga disipulo. Bisan o gibiyaan siya, iyang gipakita sa iyang mga disipulo nga gigugma gihapon niya. Bisag unsa ang ilang gihimo, ang iyang gugma walay
unconditional love ang iyang gugma. Iya gyapon gitagad siya. Imagine huna-una nga ang buhat sa kalibutan, siya ang nagpreparar og breakfast sa ilaha, nagpaubos siya. Verse 10, unya mingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok nga isda nga inyong nakuha. Busa mikawas si Pedro og gibira niya. Wow! Kusgan di ani si Pedro. Gibira niya sa lapihan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Mingon si Juan, 153 ka buok ang tanan. Iya gyung giihap. Nahinumduman gihapon ni Juan nga pila ka isda. Kaya nang gisulat mga more than mga 60 years. Apan bisan pa sa kadaghanan sa ilang nakuha, wala gayon magisi ang pukot. So, dinhi atong makita nga, hey, bisag tigul, wala ta kay bulog pila edad ni Pedro at this time. Pero murag mas bata si Juan sa iya ha. Apan makita nato nga kusgan di ani si Pedro usab. Unya mingon si Jesus kanila, dali nga ri og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangaha sa pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa midol si Jesus og gikuha niya ang pan o gihatag nila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human sa nabanhaw. Una-una si Jesus ang relasyon, gusto ni Jesus gyud nga ang ilang relasyon magkabalik, restoration. Siya pa ang naghatag og pan, siya pa ang nagluto nga kini sila nagluib niya. Ikaw ako siguro dili nato ni buhaton. Apan ang atong Ginoong Hesukristo gatudlo kanimo ug kanako na bisag nasuko ka sa usa ka tawo, kinahanglan nga imo siyang higugmaon, imo siyang pasayloon. Kay buloko lisod ni kaayo. Dili nato ni kaya kung sa atong kaugalingon. Apan kung uban ang atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, kaya nato ni nga makapasaylo. Usa kita makipag reconcile, kinahanglan pasayloon natong usa ka tawo. Usa kita maka-reconcile sa atong maayong relasyon. Then verse 15, si Jesus og si Pedro, mao ni gihimo na ni Jesus. Atong bantayan ning istorya kay mao ni reconciliation, maayong pagka ang relasyon gibalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dili si Pedro, kundi si Jesus ang nag-initiate, siya ang gasugod sa reconciliation, sa maayong relasyon. Verse 15, human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butanga? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang akong nating karnero. Verse 16, unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon ni Simon ni Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Ikatulong nga pangutana mahitungod sa gugma. Si Pedro nasubo, kanang pulong nasubo. Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gihigugma mo ba ako? O si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka sa akong kasing-kasing.
Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. So ato ning tan-awon unsa man ning gugma sa sinultian nga in English o Binisaya o ubang mga lingwahe, dili kita precise. Pero ang Grego, wala ko gatuon og Grego, pero nahibalo ko nga ang Grego precise pananglitan. Diri sa among sinultian moingon sila, I love that person. Or moingon sila, I love that car, kanang kotse. I love that house, kanang balay. I love to eat at McDonald's. So murag gigamit na lang love, murag kumo na lang kaayo. Nay usa ka sa Grego usab na ay gugma. Kanang langit nun nga gugma, kanang unconditional love. Miingon sila sa original agapio. Tulo ka klaseng ilang gugma nga sinultian. Agapio, phileo, o eros. Ang highest form sa gugma, kanang gugma nga walay paglubad. Kanang gugma nga moingon ka nga bisan pa wala na kay buhok. Bisan pang imong naong dili nagguwapo, nangunot na. Bisan og tambok na ka tungod sa pagkaon, ako gyapon kang higugmaon. Bisag dili na ka makahinumdum sa akong ngalan, ako gyapon kang higugmaon. Unconditional love. Dili gugma nga kung na kay kwarta, ako nga higugmaon. Pero kung dili na ka gwapo, dili na ka higugmaon, na kondisyon. Mura ba ni og example kining giingon nga gugma sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagpangutana. Mura ba ni siya og gugma nga walay paglubad o gugma usab nga pareha og kawayan nga bisan og kusuon ang kawayan sa tuo, sa wala, sa kilid, mobangon gihapon. Maunay gugma nga pagpangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Maunay gugma nga agapio. Maunay pangutana niya ni Pedro, ang tubag niya, Ginoo, yes, nahigugma ko nimo. Pero nagamit siya pulo nga phileo. Kung ipasabot, amigo nga gugma. Sa usag-usa ka tawo, maunay giingon niya phileo. Ang usang gugma, eros, kanang gigugma nimo ang usa ka babae na higugma sa lalaki mo na eros. Pero nagamit si Pedro og ang agape nga gugma 100%. Walay kondisyon. Ang gigamit ni Pedro ang pagtubag niya murag phileo, murag 75% lang nga gigugma ka. So giklaro ni Jesus gyud siya. Nganong ikatulo man ang gipangutana, Pedro, gihigugma ba nimo ko? Atong may numduman nga gilimod ni Pedro ang atong Ginoong Hesukristo kapila katulo. So gusto niyang pahinumduman siguro, hey, tinuod ba yun na, kinasing-kasing ba yun na? So sa ikatulo, unsay gihimo, unsay feeling ni Pedro? Si Pedro nasubo. That is in verse 17, nasubo siya. Nga naman, kay naibulo man siya nga nakita ni Jesus ang iyang kasing-kasing. Nga dili niya kaya nga 100% nga iyang higugmaon ng atong Ginoong Hesukristo. Mingon na siya, Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, atimana ang ako mga karnero. Sultihan ko ikaw, verse 18. Sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon, og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inikatigulang mo nimo, idupa mo ang imong magkamot, ug lain na ang magbakos alang kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Unsa may ipasabot aning gisulti ni Jesus ni Pedro?
verse 19, sa pagsulti niya ni ini gipasabot ni Hesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. So, ang reconciliation, ang maayong pagrelasyon, gibalik ni Jesus, iyang gipakita nga siya dili galit, dili suko ni Jesus, kundi gihigugma gihapon ni Jesus si Pedro ug ikaw usab kung ikaw ako magkasayop ang atong Ginoong Kristo. Pasayloon usab kita. So, unsay giingon ani sa verse 19, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay. Naay istorya after paghuman nag 300 katuig, miingon si Jerome, usa ka Kristiyanos, nga si Pedro dito sa Roma gilansang sa cross. O gilansang sa cross apan baligtad. Miingon siya nga dili I am not worthy, dili nako kaya nga musunod sa atong Ginoong Kristo sa paglansang, kundi dili siya baligtaron nimo ko. Kay si Jesus lang ang iyang gihimo, dili na ako na mahimo. So si Jesus ang balita, wala tay nanay mga balita nga si Pedro gilansang sa cross usab. 34 years after namatay ang atong Ginoong Kristo. Mingon si Jerome. And then mingon siya, sunod ka nako. Mao po na isulti sa atong Ginoong Kristo. Ikaw gako may ingon si Jesus, musunod kita kaniya. Bisan sa kalisod sa kinabuhi, musunod gyapon ta sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa ang atong pamilya dili musunod, musunod gihapon kita sa atong pamilya, sa atong Ginoong Kristo. Then verse 20, milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. So naglakaw day sila, si Jesus o si Pedro naglakaw, and then nagsunod ang ubang mga disipulo. And then milingi si Pedro. And then mingon siya, pagkita ni Pedro, si Pedro nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus, si Juan. Siya katong may dipig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudi kanimo? So, the last supper ni. And then verse 21, sa pagkakita ni Pedro kaniya ni Juan nga gasunod, miingon siya kay Jesus, Ginoo, unsa may dangatan ni ining tawhana? Unsa may dangatan ni Juan? Kay si Jesus miingon nga, ikaw, ilansang po ka sa cross. Miingon siya, si Juan, unsa may mahitabo niya? Si Jesus mitubag sa verse 22, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diya sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinunan, apan wala mo ingon si Jesus nga ang maong tinunan dili mamatay. Igo lamang siya miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot kanimo. So, kini verse 24, kini siya mao ang tinunan nga nagmatuod ug nagsulat ni ining mga butanga, mao ni giingon ni Juan ron. Doon na tang matapos, verse 24, kini siya mao ang tinunan, si Juan, nga nagmatuod og nagsulat ni ining mga butanga og nasayod nga kami nga tinuod ang iyang gisulti. Miingon siya, ang akong gisulti, ang akong gisulat, tinuod ning nahitabo. And then verse 25, katapusan nga versikulo, dagan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat.
Dinhi nahuman ang atong pagtuon sa dinhi sa sinulat ni Juan, o dinhi atong makita usab ang dakong gugma sa atong Ginoong Kristo sa imuha ug sa ako. Unsa may atong buhaton ni Hesus? Imo ba siyang sa gisulti ni Hesus dito sa kapitulo 1 sa Juan nga kinahanglan kapitulo 1 o dito sa kapitulo 3 nga si Hesus maulang dalan, kamaturan o kinabuhi nga walay katapusan? Nga nangutana si Nicodemos unsaon niya pag-adto sa langit? Kinahanglan magbag-o ka, kinahanglan mabag-o, adunay born again, mabago pag-usap ang tao, usa makasunod sa atong Ginoong Kristo. Unsa may imong buhaton? Imo bang akseptahon ang atong Ginoong Kristo nga mosulod sa imong kinabuhi? Magaampo ako nga kita nga atong mahibawan nga kita makasasala o kinahanglan og maglimpyo sa atong sala. Kinahanglan kita nga mapasaylo sa atong sala. Kay si Jesus lamang ang makapasaylo sa atong sala. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga kami nakatuon sa imong balaang pulong. Daghang salamat ni Juan nga imong gisugo aron sa pagsulat sa imong kinabuhi, sa imong mga pagtudlo. Ginoo, hinaut-paunta nga among mahibaw-an nga kami makasasala, nga kami dili makauban kanimo, dili makapuyo sa imong balay kung dili mapasaylo among mga sala. Lord, hinaut-paunta makita namo nga ikaw lang ang among manluluwas. Sa ngalan ni Jesus. Amen.